morning mga kaondoy. Namiron sa amuang nga motor cross uban sa amuang mga uban. Mitik man mi kuno ron. Sumuadto mi dito atong naiga lupad-lupad nga motor. Okay, medyo lapok kini ng iriyahan ay. Tara akong mga kauban. Kaya akong mga model ron. Kining isa pinakagwapa sa Dimulugan, ang isa pinakagwapa sa Esperanza. Na. First one, Underlord exclusive. Underlord exclusive. Kayo. Lapok. Saba ng mga motor kay doon namin sa area. Ay nalamig lakaw kay ano humok kay yuta. Ay, Chong! Mo uli na mo? Sama nang kay pag-abot na to, uli na mo. Narang aktor mo ni mo palupad ron og motor. Nay mo agi dire, mo awards na. Tapos yun, darang latayan, no? Apon! Ayaw pataka dira kay danlog na dira. Mulapkikan mo glapok dira. Sila gagawin sa Salvador. Padaplen kay mahugaw gid mo na ron. Mahugaw samo ta dire. Tuyok na lang ta dita. Exclusive Underlord. Last one. Exclusive Underlord. Ano kayo mga? Basilig tulay na para makatabok mo dito. Oh, sa taga-health ka, partner ha? Yes, taga-health. Okay. Ma'am, ayaw mong kumpiyansa sa musakay mong chariot, ma'am. Kaya layap, pero nag-double ka na ng chariot, ma'am. Ponse, 4 laps na po na. Di mahadlok, malapok. Di mahadlok, magabuling. Ginatay, libre sabon, usap po. Last lap sa tuwang exclusive underboard. Marcel, tabangin sa, doon ko eh. Okay ra? O, pagsaba lang malikot na ka na 10 libre. Tayo, 10 libre sila. Hinay lang. Ang yun ako katong rider nga mga gidre. Ay lang kita may pisik-pisik din maula tas tong taga-health no. Amo gi mo i-violate kung pisik-pisikan yun yung mga taga-health no wait talaga mo na silang konsehal dire mga lapok sila. Timing no gaulan gabi eh. Dili ako. O, muna ilang ganahan. Enduro Open. Okay, plus na Enduro Open.
Prepare. Prepare ha, prepare. Kaya after ani, maglista mi ya. To. Oy! Ah, partner, Oh, dili sa siguro to magpa-practice partner kay napay nagtuyo partner. Badlungas na ng konti naman. Para sa para ha. Para si Bong Diablo, para si Bing Diablo. Bambaka. Okay, abang sa Layat, layat. Diretso. Tapos Bing Diablo from Davao del Norte. Okay, wasip. Oh, Enduro, faster na, solid na. Magtali na mi, ha? Mga tao na, pag-expect ka na mo daan nga, mauli mo niya, lahi na yung color inyo sa nina. Kaya pisik siguro yung modula sa inyo, ha? Enduro expert na. Nasa chariot, sobre. Magsulod ka? Sige, magsulod mo ganam. Ano ka gipit? Doy. Kuasa namin na sulod sa kahon diya sa sulod na kahon diya nga ato sa atubangan sa chariot. Ipaliw ko kato diri na kahon diya. Unsay pangalan kay niya? Boss, unsa kay niya? Ay, Natakaroon sa kuan mga min saba kayo. Partner. Na mag-shout out diri partner idol kanya si Mark Lowe partner katong napalungan ganila partner. Mark Lowe partner. Di makaygoy tuba partner. kana klaro brother. Mark Lowe, napalungan mo juga ganina dol. Bawi lang next lap dol. Ayaw call? Bata pa ko call? Lupad gid sila. Men, That was Dablo. Di makaygoy tuba ni bataan eh. Oh? Partial pa niya kay Sierra ni isa. Partial pa ni. down. Kaya hey, guys. Mura magmuhiyak gamay akong tiyan partner. Partner, partner murag delikado. Ato ni isip atong tent madaro ni. Kana. Ato plus Ang lechon tray gibilin. Kani, diri na tabang kita gilubagay. Open indoor. Sugod na ron. Palihog ko ang bata nga naadapit sa punuan sa kahoy. Dong, ayaw diha dong. Huwag ka dyan. Mapriso ka. Agoy. Agoy. Okay, Indoro, kato nabilin. Proceed na, proceed. Hello sir, from the MDRR. Sir, pag hunang unya, dili ta tapok sira. Pag undang unya. Oh. Tera sili kay mo aki. Okay na ko na, that was Kin Cabresos from Mulabi. Paano ba, Dungkoy Katalan? Oy! Ay, ilaw, kay Ariel, nila. Sundan ni San Salugoy from Bukidnon. Slide niya badra niya mo. Op! That was San Romelo. Banat, andar. Sir Rene. Boss Rene. Banat, boss. Daligid si Boss Rene. Gawal, boss. Tabangin. Wala ra. Normal. Yan ang gitoyo ba? Yan ang toyo. Okay, partner. Ato na ko pagpasalamat, partner, sa tuwa nga
SB member partner ada. Yes, partner, nakakanunay diri ka suporta. Ikan pa sa magsugod partner, Honorable Chito Rico Migdabas. Thank you kayo, Cons. Gawin na yabon, Kin Cabresos. Second place, partner. Di na po, Ariel. Yes, Ariel din na po. Isundan ni Dungkoy Katalan. Dungkoy Katalan. Gaguyod ng banting si Dungkoy. Tuwa na. First place, partner. Ibu. Klaro kay partner. Di magkaikway tuma. Tuwa na. Pogpogan. Ibu nates. Tuy pipito. Mga gahi ni partner. Kenny, partner. Oh, gahi ko ulo ba? Di pa overtake. Kasi sila eh. Oh, Jimmy, hapit. Clear na. Shout out Joyce for the vlog. Hapit na Rigsan. Ibu nates. Tuy pipito. Oh, Third place. Bako daw yan eh. Rider na partner. Ay, di bako dito. Kapaspas, makabakod partner. Oy! Oh! Oy, siyempre partner. Tapos, siyempre Domilyar. Oy! Sa bangag, kapatid. Daga, bira. Bira, kita sunod na. Oh, bandar. Ye. Ano, Trali. Oy, balik palihog. Assist ko sa Yamaha, natumba. Jimmy, nakas ni. Agoy, kasayang kaysa nahulog sa tubig. Opo. Tuloy na, bro. Daya na, Ujong, Jan Linas. Grabe, Mat. Go. Dali. Asa na? Sila na, nahulog sa kanang labon. Tuloy ka. Kinsay ka to, partner? Johnson ka to, partner? Johnson, di na po. Ganahan pagpagkara. Ikaw pa, Jimmy. Jimmy. Damilis. Ikalima, Rabilya. Followed by Rubilyar, partner. Rubilyar. Sukay mo padagan. Partner, murag na inaulay, partner, oh. Number 31, gidriba ni Sid. Shout out, atong amigo, Sid. Wala sila nungan. Gate Lunungan, wala. Asa Gate Lunungan, wala. Kasunod, Longlong Barba. Ikatatap, Ariel Dinamo. Ariel, di na po, partner. Di ba kaya, partner? Oy! Pagkanindot. Longlong Barba. Ariel Dinamo. Jiboy. Oy, naulay mo na si Dablo. Naulay, Bing Dablo, naulay. Naulay si Bing Dablo. Gawin na si Longlong Barba. Oy! Tabangin, Skilbert, tabangin. Okay, namayagpag na Longlong Barba, gawin na. Bing Dablo, the Destroyer. Di ba kayo ito ba, partner? Karo kayo, partner. Sundan, Longlong Barba. Arnil Dinabo, ikatulo. Ikapat, Chiboy Reloso.
Ariel. Kay mga katoy na ako Wala ron. 49? Nindol ko sa kay mga bata. 49. Tungkol ang 49 din ang duha, partner. nag-racing. Dili rin Ay, tamahadlok. sa ato, partner. Kapropin na lang ito ba? May ba? Ang pag-isagol lang, no? Nag-edad Sa asoto, o di mo kuwan. ito maparak. Buhi ka naman. Gis kuro po. Kasi na may 49, na may ilang kategori. 949. 949. Grabe, paspasa kayo dyan, Kel Partner. From Alumimin. Tara. Tanaw, partner, di ba kayo matubog? Tanawa, tanawa. Partner, di ba kaya? Grabe, tutukan yun. Yes. Di pa wili, pa wili. Disantay Barber, from Aligria. From Moto mga kadoy na humanag yun ang ilang lumba dagan sa motor, muli na sila. Human naman, sumuli na punta. Uli na mo. Uli na mo, kaya humana.
anay. Hoy, amang driver ane. Ha? Amang driver. Ha? Bigong gwapo. Oh. Timing kay paghayag. Uli na ba? Bye-bye. Humanan dula, di ba? Bye-bye.